Saan? Magtanong! Lasan! Paita dyan yung may inahan, Bino. Oo dyan! Sus! Kinala! Ayan dyan, may magduwa tabi! Aw! Limpyo yung gamot, be! Kuya, nga naman. Kuta sa kulumpo na yun. Hinom diha, butangan, nagbadyan, imong lumot, no? Katagtaka, nagaglibang na to, kaya nabahuan tayo! Uy, nalibang ba, Deko? Nalibang! Nalibang! Masama ka nilang nanay. Nalibang! Si Kuya! Nalibang! Ilong ba kay? Nalibang! Pangagan ka sa kaaro. Ano ba, magduwa ta na, Biyo? Lami kayo na, Biyo. Lami kayo na, Biyo. Nalibang! Saba. Ano, Biyo, mo na, duwaan mo sa ulan. Nalibang! Kuya Rizal! Nakala, liban-liban, kanan na tayo na ko na to. Nalibang! Magduwa ta, Biyo. Biyo, mo na, duwaan mo sa una, Biyo. Ano saman? Magsabong-sabong ba? Muna bitaw ka ng awaha, dali, Biyo. Ali, Biyo. Taka! Ali, Biyo. Yu kay ni, Biyo. Na, malingaw, suka ni, Biyo. Wani pa rin ka luwa ni, Biyo. O, ali. Ano saman? Imuha ni. Yan, madahon na. Imuha ni. Ali, Oo, Biyo. sige. Malingaw, suka ni, Biyo. Mawad na itong kalay. O, dako ka sa kaho. Takuap kag sungay, Biyo. Mura kag ampon. Ay. Anas, ali, Biyo. Duwa ta, Biyo. Ang mga pilde, Biyo. Pikta na itong duwangga na. Sige. Way, lakay ya, bantay ka. Way, lakay. Sige. Di pa rin. Pax. Handap. Putol ako, Biyo. Tailitan. Tesa. Ano yung butang? Agi ka duwa mo, Biyo. Gibe, balik, Biyo. Bantay, nakuha kong sungay ni Biyo. Kumadlok, Biyo. Mangita kung kakuha, Biyo. Kanang, kuhan ba, sungay po nga. Dako, ah. Ikan, ne. Saan mo kang batag? Mapildi ba kung imuha ni bata ka? Sos! Ginoo. Andi, Biyo. Mag-isang ka, dyan ka na ako, Pikta dyan ang duwanggan mo. Langkat dyan, abot dyan ang mushroom. Andi, sangka ta. Andi. Kamata na pa rin. Imuha nga. Sa kamatay, dako magay kay na imuha niya. Kamatay. Samira, ikasan mo ka. Mapagay ko kandap. Andi, Aisa. Andi, gay, bira. Dari ka. Mana, tangi mo ha. Ikaw na pipikta na ho. Agay! Uy, nga ka, uy. Pag-hilak, uy. Hilak ba? Papa! Ay, inahanap yan ka nga, di ka mo hilak. Di ka sana dun. Pangagan ka rin. Ayaw lagi, di ka mo hilak. Nga na lang ba na? Wala pa, ikaw nang... Kani, busma pa kayo, mulabay. Mulabay mo. Yaway ko isang ingo. Mulabay mo ka dito pa, nga. Huwag ka kayo ba sa hinungda. O sa hinungdan nga nung nihilang niya? Wala, bay mo. Ano siya nihilak? Mga nihilak na, may luha pa. Nalingaw rin siya sa duha pa nga. Kani bitong 90s to 80s pa. Mani amo, di ba mga puniduhan nato sa una pa katong gamay pa ko pa? Di ba be? Nalipay na kani Bino. Oh, tanaw na. Pero siya pa ni tatlo, di ba be? Lamya sa no. Bata 90 sa mong kagaral? Dili na kabata para magbinata. Mura sa kagbata nga isip bata, di na kabati kang bata ka. Ha? Hotdog. Dito na sa tanong bata ka. Mga pulig. Pag-adlaw na ta sa ninggita yan eh. Ngano ka puyon mo ko poy nga ikaw ang busig yaw-yaw pa. Mura ra ko punagugma pa. Bisan pag unsa ka hiwi og kalisod sa inyong relasyon basta love nimo siya di juga mawadag pag-asa. Kahit na ganyan ka, alam ko wala namang perpektong relasyon. Kahit na Pag-asa. Ngilngig ka bata ka. Uyab-uyab na ka, piso para bakat. Patulit ka kay bata ka na para mabutan ka. tutulungan kita, matuli ka na. Ang misis mo'y nagre-reklamo na. Usbon ba binuwat sa Diyos pa inunin na magpatuli pa kay magamay o madako makaliwat gyapon ning naunga pa. Binabarangay Dinakwini itay siya Walang bakla na nakalagay Ako ni mo yan! Sige, pagkabanahan ni mo yan! Ang papa! Abu gay kay kang Ikaw ya! Dali. Ayaw diyan ang bata kay. Tapos mga kay Mito. Biyain na diha. Ta! Magwang tanda ko, palaway mga ayo.
One eternity later. Dagan ang bunga mi. Tuwa. Kisan kami to. Ha? Di ninyo ha? Muha pa bahalo. Ito dia dire. Daghan na pa ha. Okay, Bira. Daghan na pa. Pa, Uy, saan ang pahilo na mo diya? laro na mga kuwag ito. Napaw, gidapa ko ninyo pag isakta na nanako pa. Nausama mo pa. Paghilom diya. Kaya isakta pa be. Nag-unsa pa ka dire? Batang tapulan no? Kaninyo to ng tapulan ko pa. Sa akong pagkatapulan pa, wala ko lang gigugma si Yara. Nagkakuhan ko nang hinahanap ko talaga siya. Diyos na buhay ko. Ngitaglain. Ako sad, wako nang ngitaglain. Wako nang ngitaglain bunal kundi kanira. Mara ni kay hapos nimo. Taap. Ayaw po pa ito, sakit na ba? Pero masakit pa dyan tumbiyaan ko niya. Kay tagal kitang hinanap-hanap. Hinihintay at pinapangarap. Tanong-tanong ka diha. Papa Diana, si Kupa, oy. Naka, tungod to kay ingot yo. Ikaw sa kang nga rin ikaw. Kaya tanaw diha. Maudod. Oh, dudog dito. Lugit sako na na pa. Asa man ka daka? Sigo, tulas lubet. Mataga kay. Tagat may lagi na. Sayang kay ka. Ayaw diya. Daghan pa bang suguoron nga tos bay? Wala ba katulungan ka? Tulo pero I love you. Panalabing, panalabiyo. Panalabing, sa puso. Wala na, malakaw eh. Okay, Gaya pa rin bata pa sa ako na eh. okay. Bitu. Matay, batado gaya ka saka eh. Pa, muna ako nalago pa eh, way hinog pa. Wapa gaya ka kabos pa moy. O na, tugag sa kanya. Ito ba? Nagda, down! Kaya. Tugag. Ay. Ay, ko tanoy. Pa. Sige, Stop! wala ka. Muna ako. Wala nga, magmulayat ko ani nga. Layat ko ani. Tugag kag ingoy kay sa kanya wala kay kuha. Ikaw, way Kamay hinog. kamay gid hito noy. Tama. Ayaw pa ba? 아침을 깨우는 네 목소리. Yo, what's up mga barangay? Koy. Yun, shoutout na ta. Gusto lang akong pasalamat din ni ano, Team Sangkikoy, Junjun's TV. Salamat sa pagpa-prenta mo, no? Salamat kaya. Sa Dodong TV t-shirt. Siya yung nagprenta ng perkay. Junjun's TV pala ko. Subscribe. Kaya basin magparapol po siya kato sa Dodong TV sa channel. Subscribe mo guys. And shoutout ni Ate Ruby si Magalal guys. Salamat sa sponsor. Pag-sponsor mo ka ng kuwara mo to, para bulik. Pero wapa may kapalit eh. So, ikaw be, shoutout niyo be. Shoutout sa ni Kuya Nick, og ni Kuya Junjan, og ni sa mga classmate, og ni Dudong Warren, at ni Ginaida, og ni Kuya Tuto, Inday Mia. Napaon na? Ikaw, Chard. Oy, shoutout din eh, especially ni kaya Signal Bilira no, kay John Paul Ang ni Ay, Junior shoutout para Villamon. guys. Pasensya na. Oy, Teka na, mga shoutout. loader naman si Wi-Fi no, si shoutout. Signal Bilira no, Signal si Bilira, Junior shoutout. Villamon. Yeah. Salamat kayo yung duha no, og ni Kwan, Princess Alo dayo, og si Jennifer Salobre. So yan, shoutout ni Carl Francis sa Facebook na siya. Shoutout din po ni Bro Ray Tingson Jr. And shoutout sa GC nilang ako ang lihim na aral. Og ni Jimin Handa Janda Zilab. So yan, shoutout po sa mga ni-comment sa atong YouTube channel sa pag-post na ganyan nga mag-upload ko karong hapon. Joy Win Siblings, John Fresas de la Serna, Allen Zilon. Shoutout sa akong anak dia og asawa na das Antique og nilang mama papa dia ni papa untog ni Mama Diding. Nila jidian sa tanan diha, sa tanan kay daghan na kayo. So yun, Og shoutout shoutout. sa Kuya Ginet. So yun, maraming mo pa kay hinaat nga nalingaw no, lingaw sa mong short nga episode Uy, kay. naikuha niya. Gamay pa mong na gamay mo pa kay mubo lang mubo pero lingaw man sad siguro. Lingaw ba? Tingnan. Kung nalingaw mo pa kay palugog ka ng share nga pa kay. And this is Dodong TV and we are the Dodong TV team.
at nagiiwan ang kasabihang lubak-lubak man ang daan sa atong kinabuhi. Ay mog surrender, padayon lang mo sa pagkugi o ay mog padayon lang mo sa pangandoy sa atong kinabuhi. Yun, padayon lang mga parekoy. Og paglikaw mo sa tukubid. Abutin lahat ng gusto, kahit na mahirap, kakayanin mo. Marami mang hadlang, tuloy lang ang laban. Agi kadua man to, boy.